Sakto ba ng ulingan, yes? Ha? Sakto lang. Di apa mangyari? Nah, geda kok. Samurai. Kuwang pa kong 8 hours. Tamad na ko. Sumba baboy ni kay Pista Duero. Pista Duero to Plus. Pista Duero ah. To ay namuko to Oh, store na, daghan na eh. Panakot lang. Nung. nila panura maghaw. Kanina ba sinugba na na? Sinugba na ko na, chef. Yang ano nga man ibahin yang barangay tanong kanita komplain niya. Aron dili mo dadon ni Res Presinto. Nah, sinugba na ko na, chef. Mahin ka pa. Opo, sa Hong Kong. Hong Kong ba ito patanaw na ko nimo? Thailand. Thailand? Nahog mo?
Yan ang paborito ni mo, oh, Louie. Pero na. Pista good. Haji. Ta. Tara, Nay. Nay. Nay, picture daw na. Ay! Ari, Yulas. Ano siya? Ay, video sa? Ah. 1, 2. Okay. Picture. Nauna pa ang picture kaysa pangadji. Ato na, Ari, lagi may Ano magsasabi. na mo, adi na mo? Adi ako, ano na. Dili na lang na ako dito. Ay, dali na. Sabi mo sa